dili kayo ko katuo. Mabungahong kagabhion mga igsoon, kumusta mong tanan diha? Live ta! Mingaw ko ninyo igsoon. Medyo kapoy, layo ang biyahe, pero idasig man ko sa Ginoo igsoon nga mo share sa iyong pulong. So, balo na mo. Pwede na mo mag-start diha og share po igsoon or mention sa inyong mga higala in the comment section. Or like this, aloe vera. Thank you for typing at follower. Okay? Ana ba? Or you can also type at followers, at highlights, or at everyone. Ako po Dixon, mag-share sa ko. Kumusta? Shout out 57 viewers and counting. Alright. Done sharing mga igsoon. Praise God. Again, kumusta mong tanan niya mga igsoon, no? Ako kanunay nagaampo ng kamong tanan, mga followers, mga viewers nato kanunay nagsunod sa tuang page igsoon na sa mayong kahimtang, na sa mayong panglawas, globaw sa tanan, duol mo sa Ginoo. Kaya ako naning gibalik-balik magunsa man ng maayo atong kahimtang regarding physical, okay? Unya regarding financial pero layo po sa Ginoo. At the end of the day, atong relasyon sa Ginoo mao importante. Amen. So, kumusta inyong adlaw igsoon? Ako kanunay gyud nagampo nga matag adlaw ninyo is mabungahon kanunay. Puno sa kalinaw, kalipay ug pabor sa Ginoo. Maayong gabi diha, Pastor from Carmen, Cebu. Okay, no kadungog na punta sa pulong sa Ginoo from Sister Romela Felices. Okay. So, shout out ng mga followers, mga subscribers, ani nga page, subscribers atong YouTube channel. So, sa dili aware, wala kabalo no. Ang atong YouTube channel is Mabungahong Kristohanon gihapon. Unya ang link na sa caption ani nga page. Caption ani nga live. Okay. Unya ang atoang subscribers dito gamay pa, wala pa tay 800 subscribers niya. Inoon bago pa man niya itong YouTube channel. So, my purpose why I made it YouTube channel igsoon kay daghan nag-request ba niya mas dali sad madungog atong live dito kay inig-upload nako dali ra bitaw kay siya ma-save. Unya pwede nimo i-save nga naay data or naay wifi unya. Pwede nimo i-play bisan wala naay wifi no, mas dali ang YouTube channel. That is why naghimo ko YouTube channel kay upon request na daghan nag-request ba no. So again sa wala makabalo atong YouTube channel is Mabungahong Kristohanon gihapon. Unya ang link nasa caption sa atong live mga igsoon. Amen. So again, mabungahong hapon or gabi kay hayag-hayag pa magamay pero around 6 PM
BA na siya. Maayong gabi, Pastor James from Tagbilaran. Okay? Okay. So, anyway, mga igsoon, na dito yung nag-viral ba nga, katong amigo na ko nga higal, pari ba, si Padre Darwin bitaw, na siya gihagit og dialogue nga, Pastor James, puingan, kung di man dyan ni ako, mga to nga, kasi magtuo mag ako to, dili, amigo mi ni Padre Darwin, mga igsoon. Na James po nga, matimingan po, no, nagihagit sa kinganlan, masyado siya, o bad, basta lahin, below the belt, di maayo, no, sa dili to ako, mga igsoon, no, idaran na to, bata. O niya, sports lang taga na igsoon, wala tayo kuan, we respect all religion, para mutunhay ang kalinaw, kalipay, o gugma. Let's go! Brother Rob Bitonio of CDO, Cagayan de Oro. Mingaw na ko ninyo, brother. O regard ko sa imong mama. Okay? Salamat sa kanunayng pagsubaybay, no? O sa tanan nga, oy, Brad, Jomar is watching this time. Akong Brad, nga long live kayo. Ibag-o sa Ginoo gikan sa bahay ni Kuya. Ano, mga banggiitan sa una, mga kriminal, pero gibag-o sa Ginoo. Brad, nakasong prayer kanunay. Okay? Anyway, again, no, akong i-remind sa tanan nga natay YouTube channel nga ang iyahang link na sa caption ani nga live. And ang shout out ng mga followers, subscribers, and ato ang mga new followers, welcome kay mo ani nga page, no? Wala ta nag-isang relihiyon, but only the name of Jesus Christ, okay? And shout out na ko ang tanang mga OFW in different countries around the world, around the globe, and tanang mga seaman, mga naka-permanent resident na diha. O ako dito i-shout out tong naka-permanent resident na sa New Zealand, kay balo na mo kinsa mo, okay? New Zealand og sa Japan, kaning bisita gidire sa dihang ning ari mo Bohol, okay? Thank you. Namo sa prayer. Nakaapas na pug ko. Gracias sa Ginoo. Okay? God bless you, Sister J. Ann Roselo. Nakaapas ka, kagipaapas juga sa Ginoo. And Sister Joanne Bitonio, also sister of Brother Ralph is watching this time. Thank you. Pastor Aslan ko, kaila ka ni Pastor Aruna. Kaila. Isa man nga Runa. Jacobson. Kaila ko niya. Naka-timing na dyan ko ni mo, Pastor. Okay, timing. Oy, Brad Milton Buroy. Shout out, Brad James. Thank you, Brad, sa pagbisita ni mo sa church. Taga-Cebu ni mga igsoon, no? Daghan man mo bisita na to diri, laing dapit ba. Brother Jason Galan Bisinga. Shout out, brother. Thank you for watching. Balik ta. Brother Jomar Corsega. Kanunay gini siya mo message nako kung mag-live ako. And this time nakaabot siya og na sakpan jud ko nimo, Brad. Okay, shout out Brother Jomar Corsega is watching this time. Shout out daw Corsega family og linguist naminaw karon sa pulong sa Ginoo. Pinaagi nimo Pastor Himaya sa Ginoo igsoon. Anyway, shout out 162 followers. Almost 163 na ta. Followers of Mapungangong Kristohanon. Thank you so much sa mga followers for inviting your friends and loved ones to follow our page. Thank you. Hi po watching from Saudi Arabia. Sister Evelyn Diliarte Abarte. Anyway, shout out ang tanang Piniriso. Mga brad na ko diha sa bahay ni Kuya, tanang mga Piniriso. Lombia City Jail, Medina Municipal Jail, tanang Piniriso. Kabalo na mo nga naamo sa kong heart. Huwag na mo kanunay, always akong prayer, personal prayer. Okay? Milton, taga-tayot, konsolasyon here. Okay? God bless, Brad Milton. Tanan nga mga jail, okay? Ako shout out tanang mga inmates, mga Piniriso. Abante ta kanunay, so na ako na ning ibalik-balik every time nga makasulod ko, makabisita ko sa prisuhan. Ang prisuhan, ang selda, dili babag, para ang plano sa Ginoo dili mapadayon. Walay makapugong sa plano sa Ginoo. Samtang may kinabuhi, mga lagad tas Ginoo. Anyway, shout out si ako sang gi-shout out ni Be. Nawa man, okay. Brother Ariel Cabahog Manango. May gabi, Pastor, watching from Western Australia. God bless, brother. Thank you for your time. And again, to all of the OFW na mo sa akong prayer.
AJ Bayuna, shout out Pastor from Pitugo. Okay, bago pa gyud mi diha sa Pitugo. Brother or sister ni AJ, okay. Bago pa gyud mi diha sa Pitugo the other day nga medyo kapoy pa mi kaayo kay gisakay nato atong bao-bao igsoon, gipalabang nato og naglupad-lupad dito sa mga libaong og nagpisik-pisikan in town pero wala na nato igsapayan kay ang importante makashare ta sa pulong sa Ginoo. Amen. Nga libre. Praise God. Good evening, Pastor James, watching from Quiet. From Sister Arlene Pinig. Okay. Shout out from Siargao Islands, Pastor. Long live. Oy, long live. Brother Robert Senior Minggit. Long live. Kanunay uban sa grasya sa Ginoo. And shout out sa kong mga brother, no, again. Long live ta kanunay mga brad. Uban sa grasya sa Ginoo. Ano sigurado ang long live, ang taas na kinabuhi, igsoon, ipataas na tong Ginoo. At di na to kalimtan na tong doktrina, God first. Number 1 na to, God. Diba? O ang tanan, nasa ubos na. Even our fraternity. No? Ang uban, ning bas na ko, kaya nga nung nakapil-apil ko na, no, inactive ko. Pero wala ko magkulang sa giya nila. I always guide them as one of their advisor. Okay. Long live. Mga brads na ako sa SEA, Skipper in Arms, mga brad, sir, long live kanuy uban sa grasya sa Ginoo. Okay? So shout out ng mga jail officer, mga warden, mga higala na ko sa BFP, Bureau of Fire Protection, mga classmate na ko nga sa pagkapulis nga wala nagpulis kay nagbombero, ug sa tanang mga higalan to sa Armed Forces of the Philippines, mga Philippine Army, and of course Philippine Air Force na to, natay mga followers igsoon nga mag-message na ko. And mga security guard nga naa lain-lain na destino. Shout out. And of course, ang atong mga kapulisan, Bagong Pilipinas. Chief Gulo, thank you so much for this, Bagong Pilipinas. Okay, shout out ng mga police officer who are watching this time. Luzon, Visayas, and Mindanao. And of course, Campus Menia, Cebu, shout out. Tagbilaran City, Barracks, shout out. Okay. And again, thank you so much for the award. Nga inyong gipasidungog sa inyong ubos nga lagad igsoon. So mga sir, thank you kaayo and shout out ako tanang mga PCR, okay? PNP Life Coaches tanan and of course ang among happy diri sa Clarin Police Station nga kanunay kung naa nagtan-aw, nagatong, nagsubaybay sa mga buotan natong pulis diri. Chief Amba, okay? Ug si tanan nga mga amigo na kong happy, Police Captain Jasper Reyes of Antequera Police Station, Police Captain Albert Sator, Brad Chief, nasa nga grabe pag-abi-abi, gipakaon kong maayo, gipatulog ko sa bugnaw nga kwarto. Shout out, Police Captain Albert Sator, ako ning Brad sa SEA, Skipper in Arms. Okay, and Sir, Police Captain si Renan Romulo, sa classmate ako before during my criminology days. Nasa Buena Vista, Bohol, happy. Ug akong brad, si Brad si Police Captain Sir Miloria of Talibon Police Station. Asa pa gyud? Si Police Captain Abay Onyot Introliso nga nag-schooling karon para major na. Shout out sa ni Major Ray Olar of Loon Police Station. Tanan, humana, Luzon, Visayas, and Mindanao, kutob sa nagtanaw, nagakitaan ni nga live na to. Bisan asa nga sulok nining kalibutan, maayong pagtanaw, mabungahong adlaw, mabungahong kagabion, kay lain managuras, no? Okay? Again, ako nag-ampo nga naa mo sa maayong kahimtang kanunay. Puno sa pabor sa Ginoo. Again, mga followers, subscribers, star sender, shout out. Brother Lord James Talingting, one of our subscribers, is watching this time. Thanks for typing at everyone. God bless Igsuon. Okay. So, let's move on. Let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Kabalo na mga Igsuon nga dili gid ta mo padayon sa unahan kung dili ta makaampo. Knowing that without Him we are nothing, and kung kita lang mag-interpret sa Bible, wala gyud, no, dili na to matugkad masabtan ang pulong sa Ginoo. Gamit atong worldly wisdom or tawhanon or kalibutanong kaalam. Amen. Hello pastor, appeal ko sa prayer nga. Okay. Isa ni Jeneline Celestial. Okay. Luoy kayo anak, okay.
Ato ning i-appeal sa tong personal prayer. Shout out from Saudi Arabia, Girly Salvia Pigalan. Okay, let's pray kay murag may ngit-ngit na gyud. So, evening na gyud here in the Philippines. Okay, let's pray. Let's welcome the presence of the Lord right now. Sa atong pagabuhatong ato siyang i-invite. Let's invite the presence of the Holy Spirit. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another great privilege that you've given to us this evening. Salamat, Ginoo, sa laing higayon, laing panahon nga imong pulong among pagaisgutan, Lord God. Ikaw lamang among gipataas karon, wala mi nag-isa og relihiyon, pundok or grupo. But it's all about the name of Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. So Lord, this time, before we proceed, unas tanan search our hearts, Lord God. Susiha among kasing-kasing, among unahuna, among pagbati, emotion. Kinasuluran na mo, Ginoo, susiha. Kung naman kayo makitaan, mga butang, wala mi makabantay, wala day ka nalipay, tungod lagi kay tao lamang mi, Ginoo. Sometimes, Ginoo, dili mi makabantay, nga nasipyat na day mi, wala na day ka nalipay. So Lord, pasaylo amin. Himo aming angayan, himo aming takos, mamalandong sa imong pulong, Ginoo. Kaya ang imong pulong balaan kini kaayo. And as we listen to your word this evening, Ginoo, tagay mi kasing-kasing mapainubsanon. Willing mo dawat o correction, labaw tanan, mas sinugtanon sa imong pulong. Kay ang panalangin na sa pagsunod, Ginoo. Dili inap nga mamati lamang mi. Nga sama mi atong tao nga nanamin. Sama sa buang-buang, Ginoo. Nga murag giilad ra nga among kaugalingon nga nanamin ra nakakita sa hugaw unya nakalimot sa nakita nga itsura. But Lord, let it be nga among kasing-kasing mas sinugtanon unsa mong nadungog among sundon by your grace, Lord God, in Jesus name. So Lord, thank you. And I pray heavenly wisdom, Lord God. Tagay mi kaalam nga langit no naron among mapalawman, matugkad imong pulong, Ginoo. And this time I rebuke every spirit of destruction in the mighty name of Jesus Christ. And Lord, I pray you're gonna bless all the viewers right now around the world, Lord God. I-bless panalangini. Kutob sa makakita, makadungog, bisan asa maabot ni nga live, Ginoo. Kutob sa makatanaw ani bisan pa man ang mag-replay, Ginoo. Pabati imong gahom, imong dihog, imong hikap, ang lihok sa Espiritu Santo imong ipasinati, Lord God. Again, ikaw lang among ibayaw, Lord God. There's no other name nga i-lift up na mo karon, the name of Jesus Christ. Holy Spirit, this is your moment. Let your will be done. In Jesus' name we pray. Amen. And this time we have 134 viewers. Okay. Praise God. Let's proceed. Brothers and sisters in Christ. Okay. So our topic for tonight is about our time. Time is gold. Amen. So, giunsa nimo paggamit imong panahon igsoon, imong oras. Every day, giunsa nimo paggamit imong oras, nahimaya bang Ginoo? Nag-glorify ba si Lord igsoon, and in everything you do, na-honor ba si Lord? Ang imong gibuhat in every hours igsoon, nakapalipay ba sa Ginoo? Mauna, ang atong iskutan, unsa man imong gihimo every day? Giunsa nimo paggamit imong oras? Mao na itong topic karon, time is gold. Okay? So, ang caption diha is, ayaw o siki ang imong panahon o ang imong oras. Time is gold. Ato ng palawman igsoon. Okay? Let's proceed. According to Apostle Paul in the book of Ephesians chapter 5 verse 28. Bisaya ta. Nagingon dire. Episo 5:28. Ayuha paggamit ang inyong panahon or oras kay dautan kining mga adlaw. Again, ang si Apostol Pablo nagsulat sa ngadto sa taga-Epeso sa Epeso kapitulo 5 bersikulo 16, nagingon diri, ayuha paggamit ang imong oras or ang imong panahon kay dautan kining mga adlaw. Ang Diyos magapanalangin sa iyong balaang pulong. Anyway, shout out si Brad Raddy Elliot o akong sister nga nada San Remigio, si Sham, o nga akong kachat-chat ganina nga akong igsoon nga si Sam, okay, nasa Cagayan, o sa iyang lovely wife si Juby, o sa duha nila ka anak nga mga smart kayo, si Jaira Jessica Grace and Asaira Pares. Okay, shout out sa nako ang nanay o tatay, mama o papa ni
ni Brad Rade Elliot nga nagtanaw kanunay, okay, sa San Remigio, Cebu. Unsa curious jud ko diha kina ako yung mga nindot nga beach diha, mga resort, okay, mga dagat ba. Nindot kuno kayo diha, no? Kinsa may familiar na San Remigio, Cebu. Nindot daw diha og resort kuno na ako na yung balas ba. Puti daw ayay. On God's time exon. Okay. Again, anyway, tonight exon this evening. Giremind ta ni Apostle Paul, ingon siya igsuon dire sa impulong iyang gisulti ngadto sa taga Episo. Ayo paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. So, I'm sure 100% si Paul igsoon, si Apostle Paul, wala ni niya gisulti sa taga Episo nga wala siya nakita sa taga Episo. Pwede man niya isulti ngadto sa taga Tesalonica. Pwede sad ni isulti ni Pablo ngadto sa taga Corinto or ngadto sa taga Galacia. Pero nganong kaning word nga ayuha paggamit ang inyong panahon or pulong kay dautan kining mga adlaw didto man niya gisulti sa taga Episo. Tungod kay siguro nakita ni Pablo nga ang mga Kristohanon o ang mga katawhan sa taga Episo igsuon mura bitaw everyday ang ilang gibuhat is maybe it is useless in the sight of God. Kana bitaw mura og wasting time lamang, sayang ilang oras. Wala nila gigamit og maayo para mga lagad sa Ginoo, para magpagamit sa Ginoo, para mahimaya ang Ginoo. That is why kaning pulong comes up sa hunahuna ni Paul igsoon ingon siya, ayaw paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw, no? Speaking of dautan kining mga adlaw, if we try to observe the atmosphere or our environment, atong palibot, atong komunidad, atong lungsod, sa kapanahonan karon kabantay mo, speaking of dautan, kung dautan man ang katong naay mga 1986, 1990s or 1980s igsoon, kung atong pasultion ang mga katigulangan karon nga kauban nato sa simbahan igsoon, lahi ang panahon karon kadautan. Mas ning level up ang kadautan karon. Mas ning grabe ka worse daw. Why? Because of high technology. High tech kita karon igsuon, mga modern na igsuon, mga bata karon, mga sosyal na kay mamalikas, mga shit na, no? Di na parehaso na lahi na karon igsuon. Og tungod sa ka high tech karon igsuon, ning saka ang kadautan sa based on my observation, I don't know ninyo. Mga bata karon igsuon lahi na. Di na ka mao mo amin gani ang uban mga bata ron manungo. Tungoho na lang ginikanan, balikason ilang ginikanan. Ang ubang mga bata karon dili na masugo. Ang ubang mga bata karon igsuon, lahi na igsuon no kanang naa sila mga nakatunan nga binuang diha sa social media or sa cellphone. And speaking of dautan kining panahona, dautan kayo ron. Mao na nga gidasig ta ni Paul nga, sige ingon niya, ayuha paggamit ang inyong oras, inyong panahon. Kumusta igsoon? Everyday. Kumusta ang inyong gibuhat igsoon? No? Wa ba na sayang? Kung gusto ni Pablo igsoon, ayaw sayangi ang inyong oras, no? Kay dautan kining panahon na kung atong pasultiyon ng balang kasulatan, si Pablo gyapon niingon nga dag-a ang dautan pinaagi sa maayo. Ug ingon si Jesus, we are the light in this world, no? Kay dautan man kining kalibutan na igsoon, maningkamot ta nga mudan-ag ta na taliwala sa kangitngit. Of course, dautan ngitngit na, no? Amo na siya, kangitngit, dautan na, no? So tungod kay ingon si Jesus sa Matthew 5:16, let your light shine before men. Okay? Nga naman, even si Jesus kay balo nga ang kalibutan ngit-ngit kaayo. Ang kalibutan, grabe kadautan. Mo nang kita, ikaw ug ako nga nakabalo sa kamatuoran igsoon, kinahanglan nga atong pasigawon atong suga aron makita nila atong maayong buhat. Maayong buhat nga resulta sa atong kaluwasan nga natagamtaman. Maayong binuhatan igsoon, sukad na himugso si Kristo sa atong dugan.
Kaya ingon ang si Paul also sa 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, ang tanan nga nakagrelasyon ni Kristo mahimong bag-ong binuhat. So ang ilang binuhatan nga nautan mahimo na sila karong buutan. Mao ni giingon ni Jesus, tungod kay ang kalibutan karon ngit-ngit, grabe kadautan igsoon, shine. Amen. Ayaw usiki ang imong panahon. Ang uban labi na kay bata pa, paminaw mga batanon. Bata pa ko. Unyara ko. Remember, igsoon. Yes, bata pa ta, pero kadungog mo ng time is gold. No? Gold, bulawan. Ang pupasabot na igsoon, ang oras, matag segundo, matag minuto, bililhon. No? Every opportunity today, dili na mo balik. Ang niaging Domingo, nga nindot kayo, dili na mo balik. Karong sunod Domingo. Ang niaging Sabado nga maayo kayo igsoon ang Ginoo, di na sa mo balik lahi, every day lahi. Mao na niingon si Paul igsoon, ayuha paggamit ang inyong oras, inyong panahon. See to it that in every hours igsoon, minute, every seconds igsoon, magbuhat tag mga butang nga mga makapaymaya sa Ginoo. Balik ta mga batanon. Usahay kaning mga batanon, magsali kay batanon pa, moingon sila, gaya og tubig palihog na klabyo. Mingon sila nga, bata pa ko, pastor. Labi na mga batanon nga gifted na yung mga talent, mga hayas. Unyara ko paggamit sa Ginoo kay mo eskwela ko something na daghag alibay. Pero sultian ko kamo maikson, ang karon nga oportunidad dili na mabalik. So samtang nahihigayon nga magpagamit ta sa Ginoo, samtang naipanahon nga mga lagad ta sa Ginoo, samtang napatay chance igsoon nga magpagamit sa Ginoo. Now is the best time to worship the Lord, to serve the Lord faithfully, to be used by Him for His glory alone. Mauro ng saktong panahon igsoon, kay ang panahon karon di na mabalik. So kung ingnon ka sa imong leader, sa imong pastor, pwede ka mo gitar, pwede ka mo drum, pwede ka mo lead, ayaw balibad kay para nas Ginoo. Kay dili tanang panahon atua, wala ka kay balog, di na ta kamata. Kuha ninyo. This morning nakamata da, praise God, ug ako na ning ibalik-balik. But dapat na pamalandungan yung igsoon. Nga daghan, wala ka mata ganina. Bulahan ka. Nakamata ka igsoon. Amen? And speaking of ayaw sayangi ang imong panahon, imong oras, I remember those days nga napakos kangit-ngit. Giusik-usikan na ako akong oras. 12 years, nakatilaw kog Shabu. Wala ko i-blame igsoon, dili ko pareha ng uban sa wala ko miingon nga sa Katolik ko pag ko na kuan ko adik-adik. No, wala ko i-blame. Wala, it's my choice nga magbuhat og dautan igsoon, no. Sa wa pa ko Ginoo, wa pa ko relationship ni Lord, grabe kadautan igsoon. Ato, how many years ago? 16 years good ko kapin igsoon nga kana bitawng nalulong sa makadaot nga bisyo. Grabe. Primarily Shabu gyud din. Inom sigarilyo. Way nagsugo na ako, no? Basi nang uman maingon nga kasi nagsugo. Yes, walay nagsugo na ako lang. Kay naan ako nakita akong comfort sa mga bisyo, sa kahilayan, sa mga walay laing babae, so on. And then I meet this verse right now atong gibasa, makahila ko sahay kay sayang ang mga nangagi. Mga panahon igsoon nga gisayangan ako, mga oras, segundo nga wa ko nangalagad sa Ginoo. Mabitaw karon makita kung mga bata igsoon, makita kung mga batanon nga sayo kay nakaila sa Ginoo na naihingpit nga relasyon sa Ginoo, ma-bless jud ko. Mabitaw paborito na ko ng mga youth camp kay mao ginaong daghan man kayo, no. Di na nako maihap ang higayon igsoon nga speaker ko sa mga youth camps, mga dagkong gathering. Unya naa jud malipay ko magtan-aw, mahimuot ko magtan-aw sa mga batanon, mga kabataan nga bata pa sila nangalagad sa Ginoo kay mao nay kulang nako sa una. Mao na nga akong gisayangan sa una igsoon. Kabantay mo usahay mag-post ko diri akong anak, akong gitudluan og share og verse and mo expound og gamay. Akong gitrain akong anak igsoon kay di ko gusto nga maparihan ako nga when I was 12 years old hangtod nabot kog 28 years old, dito pa ko sa 28 years old ming duol sa Ginoo, no? So daghan kay kog mga oras, mga segundo na sayang, no? And time is gold, dili na to mabalik. No, dili na tumabalik tong 12 years old pa ko magpagamit ako sa Ginoo when I was 13 years old, 14, 15, 16, 17, dili na mabalik. Mabitaw na nga karon wala ko gisayang igsoon every time nga nakoy opportunity nga maka-live ta. Aside lang kay busy man jud ko. Actually igsoon prangkahan ta mo this month of July
occupied kay akong schedule, daghan kay kog nakabook nga schedule nga mo share sa pulong sa Ginoo. But then mao lagi na naning kamot ko nangita kog paagi nga maka-share jud ko like this, no? Kay gibawi na ako igsoon unsa man akong pagkulang before, unsa man akong mga lapses bitaw before nga daghang mga years, mga minutes, hours, seconds na ako before nga giusikan ako kay imbis magpagamit ko sa Ginoo, nagpagamit hinung ko sa demonyo. Mo na igsoon niya again akong anak ako ari pagtuon na ani kay mga bata karon kasagaran nabuang na sa cellphone, grabe ka addict niya, masuko nagsuguon sa ginikanan, balikaso ng ginikanan. Mao na nga akong gitrain kung makita mo igsoon nga naay mga short videos, mga reels akong anak, ako siyang gitrain nga bisan bata pa siya, kamao siya mo gamit sa iyang oras nga dili niya usikan yang panahon sa mga or oras sa mga butang mga walay hinungdan bitaw, magsigig duwa sa cellphone or something ana. Mabitaw na actually igsoon akong anak nani cellphone kay kanilagay yung asawa kay ako amom nigingnan nga kay nalagi daw potential ba, sige nak ma-honor ka na kay cellphone yan, na-honor man mo ning palitan na mag cellphone pero mao lagi wala mo kabalo igsoon kani among anak before ni mo gunit og cellphone ang giunaan ni ampo niya basag Bible, no? Nya limited ra po ni sa cellphone. Wala kay ni namo gitagagda kong panahon kay bawo na mi sa mahitabo bitaw grabe kay ako igsoon as one of the motivational speaker, and then I've been in many places, and then I mean different places, and then there's so many parents ning approach na ako ang problema lagi sa ilang anak nga di na makontrol cellphone unya lain-lain na ilang makatunang binuang. That is why kontrolado na mo among anak igsoon, no? Kay mao ni giingon ni Pablo, ayuhon na to paggamit ang atong panahon kay ako na yung balikon igsoon di na ni mabalik, no? Bisan karong adlaw igsoon pero gi-record man ni nako, no? Or ang mga panghitabo ganina dili na mabalik. That is why kung makakita mo og opportunity igsoon para mahimaya ang idong ayaw palabya paminaw mga batanon, ayaw si kunya-unya lagi pastor, lagi brother, lagi sister magpagamit lagi ko pero unya ra kay aron kanang mag full time jud ko ba kay karon man gud busy ko bla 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 pag eskwela trabaho dili day ka pwede pagamit sa Ginoo while nagtrabaho, dili day ka pwede magpagamit sa Ginoo while nagnegosyo, while nag-eskwela pwede man siguro. It's about, for me it's about time management raman na siya. Ingon ang balaang kasulatan, ingon si Pablo, tarunga paggamit ang imong panahon higayon igsoon kay dautan kining kuan mga panahon na. So ang kalibutan karon grabe ka dautan, grabe ka ngil-ad igsoon mao nang nag-need sila nato, kinahanglan ta mo sidlak, kinahanglan dag-o nato ang dautan pinaagi sa maayo. So ikaw igsoon kita nakabalo naman tas kamatuoran, so ayaw sayangi i-share ang pulong sa Ginoo ngadto sa imong mga kaila, imong mga higala, kauban sa trabaho, mga classmates, kapamilya. Balag di sila mo tuon ninyo igsoon. Ang importante ning pugas mo o binhi. Sa kaadlaw mo turok ra na, mo tubo ra na. Si Lord na'y bahala. Amen. Di na to usikan igsoon, no? Ayaw sayang, ayaw pag unya-unya na uban bitaw. Makuan ko ng uban nga mga Kristohanon ba nga moingon, no? Unya ra lagi mo hunat ra lagi mi pastor, paggamit mi, no? I remember igsoon na story sa usa ka batanon na ako'y naibawaan nga story. This is a true story igsoon nga sa usa ka church nga gusto daw siya magpagamit sa Ginoo ana. Grabe kayo, gusto siya magpagamit sa Ginoo. Nasa edad nga gikuan girumbo ba na ako ni pamatud-an niyo igsoon nga dili hawak na to atong ugma. So ingon siya, pastor mo ni ate kuya magpagamit ko sa Ginoo basta mo edad na ko ingani. Igsoon wala damha nga nasakit bitaw siya. And then wala mag-expect ang kadaghanan nga katong balatian maghatod niya sa kamatayon. Nya mao tong pagkamatay niya ning hila kog ayo tong pastor ba. Kay ingon siya, di ba ning ingon ka mong paggamit ka? Di ba ingon ka nga mo receive leader ka inig edad nimo, di ba? Patay na. Gusto na ko ipaibaw nyo igsoon. Every opportunity nga moabot ninyo, dili na mabalik, no? Yes, siguro next week na po another Monday, but not as the same this Monday today. Okay? Monday ba ron lap? O di ay Friday or ibutang ka lang niaging Monday. Okay? Thursday ron lap? Unya,
Next week, na po yung laing Monday. Yes, mobalik ang Monday. Mobalik ang Tuesday. Mobalik ang Wednesday and Thursday and Friday, Saturday, pero not the same. Okay? Dili pareha sa mga nahitabo. Dili pareha sa mga event nga nahitabo ni aging Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. That is why I want to encourage or to remind everyone nga every opportunity nga moabot sa inyong kinabuhi para mahimaya si Lord, ayaw palabya. Kay di mo na kibaw, dili na mo balik. Amen? Kung gibati nimo nga gamitonon ka sa Ginoo, then walk. Amen? Paggamit sa Ginoo. Kay kung di mo ka paggamit sa Ginoo, gamiton po kang demonyo. Ya, the more ka, basin muhunat na kang magpagamit, wala na po, wala na panahon. Amen? Samtang napay panahon, Ikson, ayaw o siki. Time is gold. Yan, nung gitawag siya gold, kaya di na mabalik, Ikson. Gold is bililon. Nindot kayo, Ikson. So, ayaw palabya ang oportunidad nga mga lagad ka sa Ginoo, magpagamit ka sa Ginoo, muatin kag mga activities sa simbahan. Ayaw na palabya. Kinabi tayo, uban bitaw, wako ka-apil o ka ng kuan ba, youth camp. Sayangan, ni mo nindot kayong wali, mo ingon din na, so sayang nga, kayo may padidto lagi ko. Si kuan man gud mo blame naglaing tao, no? Imbis mo adto bitaw tako, pero kuan man gud wala na. Sayangan na miss na ko da, nagampo dahil si kuan, di ba? Di na mabalik. Mga Ikson, ako mong gi-remind, ayuha paggamit inyong oras. Every opportunity nga makitaan, masugatan ninyo para himayaon ang Ginoo, Ikson, ayaw pag ugma-ugma, kay waka kaybaw sa imong ugma. Amen. Kung na i-grab every opportunity, Ikson, kay di na mabalik. And aside from that, ang panahon karon grabe kadautan. Kinahanglan mulihok ta, magpagamit ta sa Ginoo, Ikson. Amen. Mo bitaw na nga na ako'y mga invitation. Ayay, nga pawalihon. Kalayo, pero sayang, di na ni mabalik. Basin pa lang ang katong nag-invite na ko na ming attend dito nga. Tigulang na kayo ba niya? Hapit na bitaw siya kwaon sa Ginoo. Magmahay ko, di ko kawali dito. May nang taliwan siya, makabalon pa siya og something na ba, no? Muna igsoon, muna akong gimin igsoon, no? So, every opportunity nga makita nimo nga naa kay higayon nga makapahimaya sa Ginoo, grab it. Ayaw pag-ugma-ugma. Ayaw himuang excuses ng eskwela pa ko, pastor. Nagtrabaho pa ako, busy ko. Busy. Actually, Ikson, ako ning ibalik. Kanang word nga busy, wa kay lugar, usana ka paborito nga pamagi sa yawa karon. Bisihon ka sa mga butang nga dili siya sala, pero nalayo ka sa Ginoo. Kay kumpiyansa, Ikson. Amen? Again, balik ko na. Sige mo ni Paul, ayuha paggamit inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. Now, ingon nga kahayag, ming sidlak ba ka? Niining ngit-ngit nga kalibutan. Ingon nga naa kay bawo ka mismo to all of the viewers right now. Ingon nga naa kay talento, hiyas, kasi naghatag na dili ang demonyo ang Ginoo. Imo ba nang gipagamit karon as of now at this moment? Imo man ang gipagamit karon para may maya ang giver sa imong gifts? So to all of the viewers right now nga namoy hiyas, namoy talento, namoy gasa ng mga butanga diha. Now, this time, nagingon diri nga ayuha paggamit niyong panahon, iyong oras. Inyo ba nang gipagamit karon? Na ba mo'y gibuhat nga ang hiyas nga gipiyal sa Ginoo ninyo? Nahimaya ang Ginoo. Or inyo ra nang gipatog, sayang, na kay hiyas, na kay talento, pero wa ka nagpagamit sa Ginoo. Ikson again, ang matag opportunity, posible nga di na mabalik, dili na mausab. Balik ko na ko, minglabay na ang niaging Lunes. Ug naay mga nindot nga nahitabo atong niaging Lunes. Next week, another Monday na pod. Ug kabalo ba mo, Ikson, nga lahi na pod na nga Monday. Dili the same ang mahitabo. Unlike the other Monday. Mao na, Ikson, nga ayaw palabya. Kung gibati nimo karon nga gitawag ka sa Ginoo, kusog kay conviction ni Lord nga pasyero na ka, pawaliho na ka, okay? Or patabangon ba kas bulaton sa Ginoo, taghan mag-ministry. It's one of us, Ikson, is unique, okay? And we have different ministry,
ministry nga gipiyal si Lord. Lain-lain hiyas, lain-lain gasa, igsoon talent na to. Lain-lain kay unique man ta, no? So ang maayo igsoon magpagamit ta sa Ginoo. Kung gibati nimo even this time nga naminaw ka nga kusog kay conviction ni Lord Pastor, mo eskwela ko Bible School. Ang uban po, di na ko pa eskwela Bible School kay tunay tabangunon dito muwali na ko or gitawag gibati na ko nga mo sunglid ko mo gitar ko mo back up ko mo drum ko mo keyboard ko gibati na ko nga ma Sunday school teacher ko gibati na ko nga mo evangelize na ko gibati na ko nga mauna gibati na ko nga mo pugas ko para sa bulaton sa anything nga gikonbiktar ka sa Ginoo igsoon buhata na okay ba di na mabalik. Amen. Ayuha paggamit ang imong panahon. So dapat igsoon di ta palupig sa kadautan sa kalibutan karon. Kay ningon si Pablo dire igsoon. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. So everyday dautan. Naay kadautan kada adlaw. Grabe ang kadautan karon. Ayaw palupig. Ingon si Apostle Paul also igsoon. Dag-ang dautan pinagi sa maayo. Amen. So kung unsa man ang naani mo igsoon para may ang ginubuhatan na. Para malipay si Lord dag-o na to. Ang dautan, pinagi sa maayo. And, di na palupig igsoon, di na to sayangan ang matag panahon, matag oportunidad, nga gitugot sa Ginoo, para gamiton ta niya. Abi yung igsoon, ang pinaka-highest calling for me is kanang mintubag kas tawag sa Ginoo. Bisag unsa pa ka professional, nagtanaw mo diya, unsa pa ka kadato, ka milyonaryo, kung wa ka mintubag sa tawag sa Ginoo, para nako dili na imong the best, highest calling nga kana bitaw imo na jud nakabot ang pinaka pangandoy nimo. Pero for me the highest calling nga pinakalami pinakatamis nga walay sama, walay dili may kumpara kanang mitubag tas tawag sa Ginoo. Amen. Ana, itinindutan na walay sama sa kalipay nga imong matagamtam. Ako igsoon more than 12 years ko nga nagwali. More than 12 years ko nga nagwali. And then lami tamis sa paminaw pagbati nga nay mo chat nimo pastor na bless kay ko ikaw may gigamit sa Ginoo nga ingani pastor pinaagi nimo nagakuha kog paglaom nga bisan grabe pila na ko katuig nga lulong sa makadaot nga bisyo nakadungog ko nimo nadasig ko ikaw may gigamit sa Ginoo pastor nga mubalik ko sa Ginoo daghan ko nga lami makahilak ko sa kalipay dili kay hindak ko akong ulo kung dili nakaingon ko Lord grabe ka kamaayo I'm just his instrument no so nindot ba no aya what if igsoon to mga adik-adik o mga kriminal wa to nako share asa na karon sila no mo na nga wala koy palabyon every invitation mina mo dia every invitation basta lang i-provide ni Lord ang provision wa man ay problema because for me personally I believe when there is vision there is provision. What I mean is kung naay mission si Lord na dyan ay provision. Di na mosugo si Lord nato kung wapod tay kana bitang wala tay kakayanan nga makaabot dito. Na ay provide jud na ni Lord atong kinahanglan para makaabot ta. Amen. Ana si Lord, no? So I again igsoon gidasig tanining kagabhion. Sa pulong sa Ginoo ni Apostle Paul, ayuhon daw nato paggamit atong panahon atong oras. So in other words, di ta magsayang. Kung gibati nimo nga gitawag ka sa Ginoo igsoon, paggamit ayaw pagunya-unya. Amen. Paggamit. Prangkahan ta mo igsoon once gibati nimo nga gitawag ka sa Ginoo, it's urgent. It's a sense of urgency. Siya dang na-feel na ko way back 2012 nga mura magamiton ko ni mo Lord. Then bisag wala ko'y kasiguruhan igsoon ning tubag ko. And then diyan ako nakita nga nag-start kog share sa word ni Lord. Daghan kay mga kinabuhi yung gibag-o sa Ginoo nga ako may gihimong instrumento din. Eventually, sooner or later, I realize nga gitawag jud ay ko nimo Ginoo. And then na-realize din sa nako igsoon nga once tawgon dito sa Ginoo urgent na ayaw pag unya-unya. Daghang gitawag sa Ginoo igsoon nga nag-unya-unya. Wala na day kaabot. Dili ni panghadlok pero tino realidad na. Og nakakita kog ingana nga kasinatian. So again, since gidasig man ta ni Paul tonight nga dili na to usikan ang atong oras igsoon. Ako san mong gidasig every day, every seconds, every minutes, every hours igsoon. Wa tay sayangon
mubuhat tag mga butang nga malipay ang Ginoo. Dili malipay ta, kay na may malipay ta pero wa nalipay nga kanang everything we do mag-glorify si Lord. Amen. Wala tay sayangon. Gibati nato nga gitawag ta din lakang ta. Kung naay nagtan-aw karon nga dugay ra kang gitawag sa Ginoo pero nauwaw ka, ayo. Managan na ka, duwa ka, no. Wad ana igsoon. There's always a first time. Ako pilmiro magsapid-sapid pa kung istorya. Abi ni mo igsoon. Atong last time gali nga speaker ko sa bago pa sa Pitugo atong the other day. Second Thanksgiving anniversary, wala gali ko'y outline. Mingbasa ra ko usa ka verse. Kaya ako nabantayan igsoon. Pilmiro, bago pa ko nga nahimong alagad sa Ginoo. Pilmirong tuig pa. Mura kong magsapid-sapid pa. And then, maulaw ko, matubang og tao. Labi na, makakita ko igsoon og mga bishop, mga director sa Bible school, mga banggiitan ba. Managan na ko, hala na si pastor ko. Maura ba yun akong paminawon, pirmi na. Maratol ko, masapid-sapid, managan na. Pero, akong gipalabi akong faith than my fear. Okay? And then, padayon ko nagpagamit sa Ginoo niya, gibless ni Lord, gibless ang gamay nga naa ko, gibless ni Lord. Hangtod ning dako. Kay ingon ang balaan kasulatan, kapiyalan ka sa gamay, piyalan kag dako. Ang gamay nga naa nimo mahimong dako. Kabantay mo karon dili na ko tig outline. Nay mga dagkong event nga speaker ko hindi ko mag-outline. Basahon lang na akong teksto and then I just try to follow or unsay conviction ni Lord. Ana ako ra nang padayon. Ingon sila, unsa na ni mo pastor daghan lagi kag masulti. Unya dili jud ka ma-out of context grasya sa Ginoo tanan or under the guidance of the Holy Spirit. Without Him, I am nothing. Kinsa raman ko. Siguro bright ko eskwelahan. Okay, during my time pero igsoon tinuod lang. Bisag unsa nimo ka bright sa eskwelahan, lahi ang kaalam sa Bible. Di ta katugkad. Again igsoon, di na to sayangon atong oras. Atong panahon, every opportunity karon nga napay panahon nga magpagamit ta sa Ginoo. Karon igsoon nga pwede pa ka magpagamit sa Ginoo. Now is the time to be used by God. Now is the time to answer, to walk in our calling igsoon. Now is the time nga mag-glorify si Lord sa imong kinabuhi. Now is the time nga imong seryosohon, imong klaruhon, imong relasyon sa Ginoo. Now is the time nga mutubag na ka sa tawag sa Ginoo. Isip worship leader, unsa man na tambourine dancer, keyboardist, mo play sa baho, sa any instrument igsoon, no? Now is the time igsoon nga mo taw. Ayaw na pagunya na Ginoo. Karon. Nako mangutan na mo. For me igsoon para nako lang no. Based on my experience, yes, ang uban siguro lain-lain man ang pamaagi nga gamiton tas Ginoo, but for me igsoon, dili it doesn't matter kung behind ka sa training or wala pa kay training or ordinaryo ka, wa kay grado. No, for me, wala. Igsoon, balik-balikon ta mo. Wa ko'y kapanghambog. Midterm na kukutob sa seminaryo. Wala ko'y Bible school ngay panghambog. Pero nang hambog ko sa Ginoo, kay iya kong gitawag. Ebidensya, daghang kalag nga nabag-o, gigamit ko niya. Okay? So, ako nabantayan igsoon, nakakuha og inspiration nila ni mga disciples nga, mga ultimo ra ba, no? Kunya, ang uban, daghang, there's so many people, ning-duol na ko, nga, pastor, di sa ka nag-eskwela og seminaryo, Bible school. Ingon ko, kuan ko ni, eskwela ko sa University of the Holy Spirit, bitaw, nag-start na ko, pero dili jud will ni Lord. Pero it doesn't mean sa nga, kung gibati ni mo nga, mo-eskwela ka Bible school, di ka mo-eskwela, kaya manundog ka na ko, no. Each one of us has different calling. Laylahi ta nga paaging gitawag sa Ginoo. Wala sad ko tawaga sa Ginoo nga diha. No? Kay labi na akong pasi, grabe kang ngit-ngit igsoon. I remember my dad, my father, nga usasad ka instructor sa Bible school. Unay magugupod. Ingon siya nga, ayun na lang eskwela Bible school, sige pa kag training dia. Sige pa kag eskwela dia niya. Imong mga barkada sa una gitukhang na, gipamusil na. Ang uban dia nangamatay na wala na ka hinulsol, wala kay baw sa kamatuoran. Unsa may imong gidugayan eskwela pa kadiha? Sakto. So igsoon daghan kay mga kaila na ko, mga barkada na ko nga gibag-o sad sa Ginoo nga. Ako gigamit sa Ginoo. Maybe kung nag-eskwela ko, mawahi sila og ma-reach out nako. No? So laylahi. So ang importante malang ani nga available ta. Then God is able. As long as we are available, then God is able. Siya ray mo equip na to. What ay salig sa Holy Spirit, di ba?
The Holy Spirit will teach us all things. Maka-bless. Shout out! Pastor sa ato lang, Pitugo. Di ka mo mabasa. Okay? Nagtanaw gini karon, ingon siya nako. Ningon siya nako. Pastor, kuha ni katuon ng mga members sa church kay ila kuno kung madungog sa trumpara. Kaya tuwad ang wali igsoon, mga live na to is iyang ipatrumpa, ipablutot. Maglanog-lanog na dito sa isla. Now, na-amaze ko igsoon sa iyang kaisog nga numan. Diha gyud ako na-prove nga walay there's no excuses bitaw, walay alibis igsoon magpagamit kas Ginoo. Imagine dili siya kabasa. So yang gihimo lab, di ba? Memorization lang niyang verse. Yang asawa pastora, so murag maoray tigdiktar niya. What? Di siya kabasa. Kung siya gigamit sa Ginoo igsoon di kabasa. Kamo pa kadiyang kabasa mo? No? As what I have said, as long as we are available, then God is able. Again, kung gibati nimo ang gitawag ka karon, tubag na. Ayaw sayangi, ingon si Pablo. Ayaw usiki, ayaw sayangi ang matag panahon. Maybe there are so many times nga gisugo ka ni Lord Wally, share, nagduduha ka. Karon, gidasig ko ikaw nining kagabhion. Now is the time. Walk in your call. Gipaabot ka kas Ginoo si Lord, anda mo giya. Ug dili ka suguon ni Lord, nga dili nimo makaya. Once gisugo ka ni Lord, kabalo siya nga nakay capability to do that. Si Lord perfecto. Once musugo siya nimo, di siya masayop. Siguro sayang sugo lang ni Lord bugat. Lord, tinuod de. Ginoo di ko kamaw kay nundo mo ni Moises. Ginoo di ko kamaw ko di ko kalitok. Sige akong tawagon si Aaron. Kabantay mo. Si Lord di masayop. Enough na imong pagkaikaw. Ayaw tanawa imong mga weaknesses. Enough na imong pagkaikaw. Imong mga pagkulang punan na sa Ginoo. Amen. Ingana si Lord. Remember, si Lord dili motawag nimo kung kabalo siya nga dili nimo mahimo. Apan gitawag ka sa Ginoo igsoon. Nay calling nga gibutang ni Lord sa imong kasing-kasing. Kay kabalo si Lord nga makaya nimo. Amen. Ako igsoon. No? Kung ako ra, di na ko makaya, pero gitawag ko ni Lord. Tungod kay kabalo siya. Nga na ako'y, maybe, nainaanak ko nga, mahimo na ako. Uban sa tabang sa Ginoo. Anara na sa igsoon. Shout out, Bri, Jojo, Tumo. May gabi, abay. God bless, bye, God bless, bye. Nakasa kong prayer, gyapon, gimingaw na ko ni mo, bye. Sa kadlaw, magkita, gyapon ta. Nakasa kong prayer. No, mao na sa igsoon. So again, ayaw palabya ang panahon igsoon. No? Kay ang panahon, even this time, mohimo kag desisyon nga, Lord, gamita ko. Wa ko kay bawog asa ko nimo dalon gamiton, pero Lord, here am I. Use me. Kay kabalo na ta, wala may laing mo gamit na to ang Ginoo ra man og ang demonyo. Hasa man ta mo pili ana. Ari tas Ginoo kay siyang atong magbubuhat. And kita iyang mga binuhat kinahanglan nga in everything we do mahimaya ang atong magbubuhat. Again, igsoon gamiton na to pag-ayo atong oras. Time is gold, dili na mabalik igsoon. Now is the time to decide, Lord, gamita ko Ginoo. Naman ko yung mga kapakyasan sa una na to Ginoo. Naman ko yung mga Ginoo na ako yung mga weaknesses, pero ikaw akong kusog, something ana bitaw. Igsoon, believe me, ingana ko. Sa dang ning suway kog tawag, tamak sa tawag sa Ginoo. Sige Lord, gamita ko. Gitabangan ko niya. Kaya kung ako ra di ko mangani. Kung ako ra igsoon moabot ka ko ani, nga baga kay kog naong matubang ninyo. Uwaw kay di oy. Na akong asawa, di kayo na matubang kamera. Lab. Ingo lab. Pero ingon siya usa ka adlaw magkuan gid mi. Kan kami ba magistorya niya mag-live niya. Among i-share ang among kaminyoon igsoon. Ako say, lab, mao na ni. Because for me, kaning social media nga platform, nindot kay ni siya nga dili na to gamiton para sa kay mayaan sa Ginoo. Kay lukop ba wala kay visa, passport, mulupad ra siya. No, again igsoon. Wala ako kaila ninyo, pero nasayod ko nga nakaila ang Ginoo ninyo. Ako lang ikadasig nga dili na to usikan atong panahon. Pinagi sa pagbuhat og mga dili maayo. Dili na to usikan ang matag oras na to kay dili na ni mabalik. Kun dili matag segundo minuto sa atong kinabuhi, magbuhat ta og mga butang nga mga pimaya sa Ginoo. Mga lagad ta og todo sa Ginoo. Seryosohon na to ang relasyon sa Ginoo igsoon. Magpagamit ta sa Ginoo kay wala ta kay balog unsay may tabo na to ugma. So dili nato sayangon ang panahon. Time is gold.
Igsoon bisan ang karon nimo nga desisyon nga magpagamit ka sa Ginoo, posible nga dinhi na mabalik ugma nga the same hour. Amen. So karon ang takna, karon ang panahon nga mo decide ta nga Lord gamita ko. Ginoo, di ko gusto nga mausik akong kinabuhi sa pagbuhat og mga butang nga wa ka nalipay. Lord, gusto ko nga everyday mahimo ko nimong instrument. That way igsoon wa gyud nimo masayangi ang imuhang panahon. Kundili every seconds, every hour, every minutes of our lives igsoon atong i-cherish ba para mahimaya ang Ginoo, ipagamit sa Ginoo. As what I have said, dili na mabalik. Ang niaging Lunes, moagita, moabot ang laing Lunes, pero lahi na nga Lunes. Not the same as what happened last Monday. Amen. So, mauna nga, what ay palab yun? Every opportunity nga makita na to para mahimaya ang Ginoo, ayaw palagpasi. But cherish, grab all opportunity, every opportunity nga malipay, magpagamit sa Ginoo, ayaw palabya. Like me. Amen. Gitawag ka sa Ginoo. Wala ka nakadungog ani nga mensahe kay natsambakan ra nimo. Maybe gipadungog ka ani nga mensahe sa Ginoo kay usa ka nga gituktok sa Ginoo. Ayo anak, kanus amang ka mo seryoso na ako pagpangalagad. Kanus amang ka mo tubag, katubang giingon ako nimo. Amen. Now is the time to answer the call. Gipaabot tas Ginoo. So dito to sayangan. Who knows sa sunod wala na ni. Amen. Ubanta pagamit tas Ginoo. Sa gingon dire, dautan ang kalibutan, ngit-ngit kay kalibutan igsoon tanawang mga tawo ron. Nay problema largos kay laya. Imbis nay problema muduol sa Ginoo adto no standuway, nahubog-hubog hantod na disgrasya pag uli namatay. Yes. Pero depressed to siya at first. Wala sila kabalo sa solusyon. Si Lord, how will they know kung magpakahilom ta? Wa tay sayangon igsoon. Amen. Let's grab every opportunity nga ihatag sa Ginoo para mahimaya siya. Pagamit tas Ginoo. Let's go. Ubanta. Manood tag prisuhan ta. Sige, pasiron ta mo. Bitaw igsoon. Ingon nga mga binuhat rata sa Ginoo ug siya ang atong magbubuhat. It is our duty nga ang atong magbubuhat malipay, mahimaya sa tanan natong gibuhat. Nagrhyme ni siya tanawa. Ingon nga iyatang binuhat ug siyang atong magbubuhat. It is our duty nga mahimaya ang atong magbubuhat sa tanan natong gipangbuhat. So unsa may inyong gihuwat, magpagamit na ta sa atong magbubuhat. Iyatang gipaabot ug andam siyang mudawat kay naay grasya panalangin nga naghuwat pod sa unahan. Naay milagro nga madawat sa unahan. Basta magpagamit lang ta. Amen? Again, ayaw sayangi, ayaw palabya ang panahon. Now is the time to say yes to God. Tana, pagamit tas Ginoo, lami kayo ang gamiton sa Ginoo. Ingon ang balang kasulatan, bisag usa lang ka makasasala, mubalik sa tilan sa Ginoo, magpista, maghugyaw ang kalangitan. Imagine, magpagamit ka sa Ginoo, yan ay usa ka kalag lang, madala ni mustiilan sa Ginoo, mubiya sa kadautan, reward. Amen. Let's go for the glory of God. Let's pray. Father in heaven, thank you so much for your word this evening. Salamat Ginoo sa imong mensahe. Imo mingi pahinumduman Ginoo nga ang matag higayon, oras dili na mo sayangan. Dili na mo usikan ang matag segundo, matag minuto. Kung unsa ang tawag namo Ginoo, den diha mi mo focus magpagamit. Kung unsa ang hiyas, kung unsa ang talento, kung unsa ang gasa nga naa namo karon, gipiyal ra na nimo. So Lord, amo ning ipagamit nimo from now on, starting today at this moment, Lord God. Mulakaw na mi sa among pagkatinawag Ginoo. Dili mi magpaunya-unya, Lord God. And right now, I rebuke every doubts, kanang fear, kahadlok, pagduduha, para dili mi mulakang in Jesus' name. And I pray, Lord God, nga ang courage, Lord God, kanang confidence, Ginoo, faith, Ginoo, imong ibutang, Ginoo, boldness, eagerness to share your word, Ginoo, imong ipuli, Ginoo, may sugon mi, mubarog sa kamatuoran, mawa among katalaw pagduduha, kung dili mo barog mi, magpagamit nimo, knowing nga ikaw nga nagtawag namo, Ginoo, wa ka masayo, ug dili sa kamutawag namo nga imo raming biyaan, Ginoo.
kung dili ubanan mi nimo Ginoo. Imong dihog, imong gahom, imong kaalam mag-uban ka namo. So Lord, I pray to all of the viewers right now Ginoo nga mulakang na jud mi Ginoo magpagamit mi nimo, wala mi sayangon nga panahon, wala mi sayangon nga oras higayon, dili mi mag-usik-usik sa among panahon Ginoo sa mga butang nga mahanaw lamang, sa mga butang Ginoo nga mulabay lang, temporaryo lamang apan Lord, naami kabugaton sa mga langit nung butang, magpagamit mi nimo Lord God. Kay mao jud na ang purpose nga nung imo ming giluwas Ginoo, para mahimo ming instrumento nimo Ginoo. Grabe na kadautan ng palibot Ginoo. Ang mga tao nay problema, wala sila kabalo kung asa dagan Ginoo. Nay uban maghikog na lang tungod sa problema Ginoo. Wala sila kabalo nga naay ikaw, naay Kristo nga willing mo sapnay mo atiman ug mutagbo sa panginahanglan. So Lord, I pray to all of the viewers right now, from now on Ginoo, wala na mi sayangon nga oras. As long as we hear your conviction, tubagon dayon namo Ginoo. To all of the viewers right now nga imong gitawag Ginoo nga nag-unya-unya ra Ginoo, mutubag na sila sa tawag nimo in Jesus name. And I pray Ginoo imong i-provide ang kaalam nga langit nun, ang dihog for them. Lord God, og ang confident nga gikan kanimo Ginoo, maisugon mo barug sa kamatuoran o magpagamit nimo. Thank you for your word, Lord God. I pray nga kaning mensahe nga nadungog namo karong kagabion, mao ni makahatag namo kaisog kadasig Ginoo, nga di mi mag-usik-usik sa among panahon kundi sa matag higayon, kung naay oportunidad nga magpagamit mi nimo, wa mi sayangon Ginoo, kung dili magpagamit gyud mi nimo Lord God. I believe Lord God, wala mi nimo luwas sa for nothing nga maglingkod-lingkod sa simbahan Ginoo way buhaton. Apan imo ming giluwas kay nakay task Ginoo, naa mi mission, and I pray Ginoo nga mauna ang amo ang buhaton, mutubag mi sa tawag nimo, and wala mi sayangon nga opportunity, kundi every opportunity Ginoo i-grab namo aron ikaw among himayaon. Dalagon ka Lord, so walay katapusan. Again, thank you for your word. And Holy Spirit, thank you so much for your presence. And right now I pray to all of the viewers again, in different places around the world, mga OFW, Luzon, Visayas, and Mindanao, kutob sa makakita, makadungog ani, bisan pa man sa mga mo replay ani Ginoo, mo review ani Ginoo, I pray mamuhat ka silang kinabuhi Ginoo. Unsa man ang ilahang mga giatubang karon, kabugat, struggle, ilang mga battles Ginoo, ilang mga problema, unsa man Ginoo ilang giatubang karon Ginoo nga nabugatan sila, ilang cross ng gipasan Ginoo. Lord, mamuhat ka. Lord, I pray nga sa ilang kinabuhi karon, ang pinakagikinahanglan nila, again Lord God, pinaka-need nila karon nga milagro, imong i-grant Lord in Jesus name. I-comfort ang nasakitan, and to those who are kanabitang sa financial Ginoo na problema sila, tagbua Ginoo ang ilang panginahanglan financially, nanginahanglag kaayuhan sa balatian, sa physical and emotional. Lord, imong ipakita na you are Jehovah Rapha, the Lord, the great healer in Jesus name. And you are the Jehovah Jireh, the Lord, our great provider in everything Ginoo nga among gikinahanglan, mga needs namo naa ka Ginoo, dili mi nimo pasagdan. Ikaw ang among amahan nga nagtan-aw sa gikinahanglan namo. Ug dili ka kagwanta Ginoo ng imong mga pinanggang anak na sa problema. Again Lord, unsa man nga milagro ang ilahang gikinahanglan karong takna, Lord, I pray in Jesus name. In Jesus name, mamuhat ka Ginoo. Imong ipadayag ang imong milagro. Na may uban diri Ginoo nga nanginahanglan og kagawasan from any addiction Ginoo nga wa ka malipay. Lord, I declare deliverance in Jesus name, in Jesus mighty name. Eg sa uban nga nanginahanglan kaluwasan silang tibuok panimala, I declare salvation in Jesus name. I rebuke the spiritual blindness nga ilang gisuffer karon, ug maabili ang ilang mata sa kamatuoran Ginoo in Jesus name. Lord, thank you. Again, tanan nga mo ang problema karon, I pray nga imong tagag solusyon sa pangalan ni Jesus. Naigahom sa ngalan nimo Ginoo. Ug diha kanimo walay imposible. And this time Lord God, we claim the victory. We claim the miracle. Sigun Ginoo.
sa gipangayo namo Ginoo. Amo kanang giangkon uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang pagampo amahan, amo kini gipangayo, gipasalamatan daan. Pinagi sa ngalan ni Jesus nga mao imong bugtong ug personal nga manluluwas. Amen. Hallelujah. Okay, mabungahong kagabihon. That's all for tonight. Oy, Brad. Kamatik Algerix. Mayong gabi, Pastor. Mayong gabi, sad, brother. Kita ta sa birthday ni Brad Joy. Okay? Kita ta diha. Magsangyaw na po ko diha. Loon, Sandingan, watch out for me. Sa to? 21? 21 of this month. Daghan lagi ta kayo ko on BC. So, again, so on. That's all for tonight. And, I will give back all the glory and honor to the King of Kings and Lord of Lords. Walay ako, himaya og dungog, buhi nga Diyos. And thank you for watching. Brad Bear Castelio, Lungli brother, uban sa grasya sa Ginoo. Onya, kuan day mga igsoon, no? So wala makabalo sa atong YouTube channel, ang ato ang link na sa caption ani nga live. Gamay pa atong subscriber da igsoon, pray ra ta mo subscribe. After ani ako ning i-download, i-upload na ko dito sa atong YouTube channel kay mas dali dito pag-download, pag-save, bisan wifi makakita ta igsoon, basta ma-save na to. Again, salamat igsoon sa inyong pakiguban kanako. And before I end this, I just want to remind everyone to invite your friends to follow our page para ma-bless pud sila. Dili kay kamura. Amen. Unya, thank you mga followers, subscribers, naiuban mag-send og stars. Salamat kayo, di naman na kinahanglan ko, pero thank you anyway. And new followers, welcome kay mo ani nga page para ni natong tanan. And again, shout out tanang taga Cagayan de Oro nga mga followers nako nato ani nga page nga ning bisita nako during our short vacation with my wife and my son dito sa Carmen Billarin Street. Thank you kayo sa kadlaw, mabalik kami dito. Shout out Brother Lord James Talingting, and he's watching this time from Czech Republic. Shout out daw sa iyang family nga nasa Danao ug Carmen, Cebu. Thank you brother, one of our subscriber. Brother, patabang kog ampo sa kung ninang brother. Sige brad. Sige brad, ninang nimo. Okay. Ako sa nang i-picturean brad kay di apoy nagpa-request brad. Yeah, mas di na ako malimtan ba. Okay? During my personal prayer. Okay? That's all for tonight. Good night, everyone. Kung akong ikabili ninyo, anak, dali. Unsa itong ikabili, anak? Kusga. Ampo, amping abante. To God be all the glory. Okay, mabidyo daw siya unya. So, again, ampo o kuno, amping abante, taigsoon. Abante ta, padayon ta, para sa kamayan sa Ginoo. No? So, sa uban, sa gana sa lain-lain kanasuran, I know, adlawan ron diha, I pray nga, tanang buhat sa inyong kamot, panalanginan sa Ginoo, yung mga lakang giyan sa Ginoo, ihatod mo sa kadaugan. In Jesus' name. To God be all the glory. See you tomorrow, mga igsoon.